إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله خيرته من خلقه وأمينه على وحيه ثم الصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa ko mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya akan nagtanong si abandingan na giiso kababalitan wa mga Muslim. Giiso kababalitan wa mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa ikudatan siya pan kasuldia bandingan na pemangnya kurkanud sarila. Pakaw na akan rekanod na giyong kutua ka pemangnya kan sa maap. Kakapakaya rampi sa masakit ang kutua mataru akan saya. Akasakitan nun sa mga puso iyo. O di na diron masuat agi yung kutua mga pamamakin ganyo. Naprila niyo rakan to. Tanto ko masakit masatanoy man to. Malagid din so di ikapakambulang o mapia agus sumarata o gaid na sa iko makapantagar kita noron ang mga bangsa ko na madakal ko mga kalumbayan tano, madakal ko mga kangudaan rakita no, kaguro ukan tano agyang kutu betadiran. Subhanallah. Isaw din, nagupedun din agyang kaiya mga babay tano, mga warisan tano, miyamang padsagyang kaiyap teroon TikTok. La hawla wala quwata illa billah. Aya din akakalilid agalab kiransan nagyang kutua kaku adiyaman. Naudi kaku adiyaman nagyang kutua kapang post sa dinyan di isisibsibag alawas yan sang kutua video. Dinyan di ikasayaw. Subhanallah. Iran napkaguraw kanta na napkapikirta. Aswaga mato nagam Islam na aya panginamian na sakitano. Aya panginamian na sakanwa mga kalumbayan. Aya panginam o ingad tano na sakanwa mga kangudaan. Aya panginam o agamatano agam Islam na sakanwa mga raga iinaman o pagtaw amakambiat kano sa titu ang mga mama. Kasakanwa mga bubay na sakano'y mabubaloy kapital o agamatano agam Islam kasakano'y kapuunan o mga mama. Na amay kaayan dekal sa iko mga bubay nagyang kutua kaya panayan sa niran ko mga sarwang, diyong kutua kaya panayan sa niran ko mga darwa ka mga bubay, kagiyong miyailayran sa Facebook na miyailayran sa TikTok, inisisibsib ko nagyong kutua Kristiyan ang kutua lawas yan na siwa yan naman bu na ayabu ang bidaan niran na kagigiyong kaya maranaw kasan na sasalimot o di na adang panakatono na di sasalimot o di na kagigiyong kaya maranaw kasan na bubangkala sa mga liligit na giyong kutua Kristiyan na giyabu piyamalungan yan ni Daniel Sawai na miyalay mambuagyang kaya bubay ang maranaw raga ang maranaw na siwa yan naman bu na inipost yan sa giyong kaya TikTok yan ando man ay kakabaluin ka apanginam o ingad ando man ay kakabaluin ka apanginam o Islam. Subhanallah. Sa kaabubayakan akang udaan raga labi 20 idid, labi 10 idid. Banga dikalakan so hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apad say pagisir ka sa anong nga maurin na giyang kanan akangungud erka, giyang kanan akararaga erka, giyang kanan pamumulan ng kuta beger ka. Naginan ipagisir ka apad sa anong nga mauri. Anto na ismbag ka sa iku hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, so kang udira kan na miyataman ako TikTok. Ya Allah, so kang udira kan na miyataman ako sasayaw sa TikTok ay. Miyabimben ako ron.
Ino kon kabimben basabab sa giyong kutwa madakal ang kutwa followers count, likers count. Na'udzu billahi min dzalik. Anto no ni kesenditan sa giyong kay mga kanguda na mga babay. Labi 10 edad, labi 20 edad, di iko di man sa giyong kay TikTok. Di kena akal tau bagian kutwa di isayawa di niyan isisib-sib galawas yan na uba meranaw, uba muslima. Ay nang inasasali mo to piya-piya. Na'udzubillah. Subhanallah. Dia yang main ka o mga luksami ilayan niyo. Inang ka niyo. Kagiyan ka na napkababayan ka awata ka na kasabapan sa ipa ka naraka ka may kadinga main ka. Ini pa masanga si wata ka sa cellphone yan. Ini pa masanga sa gadget yan. Ini pa masanga sa kababayan yan mamasa. Orian yan na sayan yan inusar sang kuto kadirwa ka. Sayan yan inusar sa giyang kuto ikakagud wallah, ipkerang ito Allah. Na anto na igda akaun. Di kan yan midawa sa alungan na mauri. Asakay kesenditan amal alok sa kasakay da makatar di kuwata yan. Ay kataru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullukum mas'ulun. Palaya kadun natigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullukum ra'in. Palaya kadun natigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pepegipat. Pepegipat na ka siwata ka. Pepegipat na ka agyang kuta wata ka raga wata ka manguda. Adi ba kasilay? Ino to? Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kagi pagisir ka agyang kuta iipat na ka. Ipagisir ka wallahu subhanahu wa ta'ala wanton unun ibuntala kaya tarbiyan ka wata ka. Kanabayar ka ipagisir sa alungan na mauri, loksakan, pagariakan. Bapaakan, bebuakan. Ina ama kanabar kanu ipagisir sa alungan na mauri o ba inom yang ipamasanga si wata ka abubay sa cellphone yan, touchscreen yan, antunim yang ipamasang tablet yan, laptop yan, yang ipamasang na ya inom ya pakles ka sa English. Kanabar kayo ipagisir sa alungan na mauri. Subhanallah. Kanabar kayo ipagisir sa alungan na mauri. Orian yan na ini pamamasang ka nagyang ka na wata ka. Kasabapan sa ipakadembang niya sa neraka jahannam may kadinin pamangnya rilak wallahu subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah. Na indawa ka kiwata ka sa alungan na mauri. Ding kakatawan na indawa ka wata ka sa alungan na mauri ka sa alungan na mauri na o man isa na pamangilay sa midawan niya na tao, pamangilay sa midawan niya na manusia. Ya Allah, ino ko man ya Allah miyadideg. Kasi siya akan nadaw ko niyan pang dawa. Siya akan nadaw ko niyan sapari. Sina akan nadaw ko niyan pang dawa. Daw ko niyan sapari. Diran rakan pang daw sa Islam. Diran rakan sugun sa sambayang. Diran rakan sugun sa kasapang sa aurat. Diran rakan sapar naging kaya katiktuk. Lango na kuano manusia dawan niyan. Kaan di kaulog sa giyang kutuan neraka jahannam. Kanabata ka panguna isang kuta mapembetad sa alungan na mauri. Ugay nagyong kuta mapembetad sa alungan na mauri na sesekla uman isa na pemangilay sa kedingilan yan o antaon nun ikasnitan yan. Na antaon nun ikasnitan. Sagyang kaya mga kamuda na mga wata. Ngay no, pero on kay di nga kipar si wata ka anto na ilalawa ka bubali yung aloks. Anto na ilalawa ka bubali yung kaina. Ubang ka di kipar si wata ka. O pamana, talo ko na nakagyang kuta wata ka sang kuta kalalalungan. Petelo ko na nakagyang ko wata ka sa kaulugisan ko apoy ko na jahannam. Na'udzubillah. Subhanallah. Subhanallah. Anta uno nari kesenita sa giyang kaya mga babaitan o. La hawla wala quwata illa billah. O pa makailayin ka, laka nakagyang ka na TikTok, na may ilayin ko ng gibuan, kanabapuluan kang gibuan ababay. Adi ko di masang ka na TikTok. Na kanabas ketanubu, ging kay bu abang sa tanong ng gibuan, ging kay bu mga maranaw ng gibuan. Subhanallah. Nading kamay ng kaaloksa. La hawla wala quwata illa billah. Nas kaalokos nas kay kisan sa alungan na mauri. Na hindi wa ka wata ka, na panaman na maring kay di ganyan midawa sa alungan na mauri. Panaman na maring ka. Imatarbi nga swata ka. Mapakatiulin ka swata ka. Api akimya kala, api akimya akirbulig, api amya college. Na ilayang ka, inang ka, ipatang ka. Aging ka na nawata ka. Kay pagisir ka nan, kapadalan sa iniriskir ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Kana baka gitig amya college sin swata ka napabayaan nun nga katawan niya sumaratan, ang katawan niya sumapya. Di. Kidaw ka niya sa alungan na mauri. Napanamaring ka.
idikan yan mida wasalungan na muri. Anta apni pada kesenditan. Inwaya, subhanallah, inwaya upama pemakaraw sesayaw agyang kaya mga bangsa tao mga maranaw sang kaya tiktaw. Ino siran na pemakaraw. Andi siran miya kakwa sa guts, andi siran miya kakwa sa burger. Amya katulod kira sa kakwira na diyaman. Andi siran miya layang. Sa iko mga teacher, sa iko mga eskwelaan, isa pa nagkasenditan agyang kaya mga teacher. Na prilay ako niya mga teacher kan. Prilay ako niya mga ma'am, mga teacher. Penalamatan na miskano, kaya piyang dao kami niyo sa ukito kita kabatiya. Ugaid na, paginang kaka, hey, teacher kan, hey, ma'am. Paginang kaka, saka teacher, magkuluan sa eskwelaan. Saka principal, paginang kaka. Saka nuy, miyang dao ko mga wata, mga raga, kanabalangon. Saka nuy, miyang dao ko mga wata, mga raga, sa diran ikasasaya-sayaw sang kanan na eskwelaan. Nagyanan inawidan niran ang Canada diran di kasasayaw sa isa gyang kaya social media. Inawidan niran. Antay miyang daw kiran sayaw, sakano. Antay kasnitan no napad, sakano. Antay makapmakontol ko mga duseran, sakano. Mialoy sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aw pamaka ipanolo nakaagyan kutwa marata na sa din sakya dulunan kasang kutwa marata sa din sakya dulunan kasang kutwa marata agalabaka na adin abagian ka kudusan yan ko uman yan din galabakan na ay dapat kau na teacher sakay miyang dauron sayaw sakay miyang dauron kikimbu-kimbuta nagyutoy sabab akya pakaswayan kaya taguiron sa bager anto na subhanallah anto na indawan niyo batigyo kailangan batigyo paliugat batigyo mandatori agyang ko taking gulalan sang kutwa kasasaya-sayaw sa eskwelan. Kenapa? Kasi isa dipid na adna patakaran niran, adna bitikan niran. Palayatan saya matao. Asunganin akasupakyan sa agama tan agama Islam na dikapakay ubatan o pangunutan ni. Di nga kida away tiga basta dia kan mapakasiyo sa mga studenta kan na ke alarm ako, udi na ke periodan ako, udi na para di nga kida wa. Kasuka sayaw na maksusupagyan sa agama tan agama Islam. So di ka pa kasayaw ako mga babay, mga raga, sa iko mga kalilimud, sa iko mga event na masusupagyan sa agama tan agama Islam. Na kanaba kailangan niya minggulalan kakiran. Na basta ipangdaong kakiran. La hawla wala quwwata illa billah. Nagdagdang ka man o pamakas ka na teacher. Na ayam ya pang mangdaong nga kada kala student ka. Aya kada kala student ka na miya manik sa magatos. May tuso magatos. Kapira ra guni ini pangdaong ka. Na upama ka aya kadaglom student ka na magatos, Allahu Akbar. Nagyan kaya magatos sa babay. Adi isa saya-sayaw, di ikwa diyaman, na sakay miyang dauron, na umansiran din sa saya-sayaw, umansiran din kuwa diyaman, umaniran din isisibsib galawasiran, na makambagi ang kasangkota duseran, kasakay miyang daukiran. Na kanabapkalbat yung kutwa duseran. Kasuman duseran na makapambagi ang kaun. Subhanallah. Inang ka ngay ni ma'am, inang ka ngay ni teacher. Ka isa ka no pa nakasnita na may kadigan umagin ka. La hawla wala quwata illa billah. Muslim ka no, Muslim ka, Muslima ka at teacher. Muslima sa mga student ka. Inong kakiran susugo na gyang ka katawan ka haram, gyang ka kasasaya-sayaw. Orian yan nasa kapan ipaguluan ang kiran. La hawla wala quwata illa billah. Inakusasan ako sa Marawi na adna siya gadanak na eskwelaan, di tentero nantunan na eskwelaan. Na inangina pandemic, na sa mga student, na siya gadanak sa gyang utwa kili de eskwelaan na diseran isasaya-sayaw. Asun suka sa sayasaw agang mga Kristiyan. Inangina mga babay, apki sisibsib galawasiran. La hawla wala quwata illa billah. Astaghfirullah. Na inisa na kan, agyang ko to mga padiran o ino kanu di sa sayaw. Akan na baad na kalasyo. Natigiran na piyamangan niyo tetsirami. Asayaw kami din. Api naka-video kay pagsindamiron. Subhanallah, subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Pagin nga ka tetsirakan, ma'am. Pagin ka kano.
ka ino pan kaya tagu isa beger ino miya kaswa sesayawang kaya mga kanguda na mga wata labi 10 idid labi 20 idid sagyang kaya after on TikTok kagi misa ba prakano sangkana na eskwela na ini pamangdo unyo kira nagyang kaya kasasayaw tabita kanabalangon at teacher katawan na kana na mga pipi at teacher kami kapang do ako sa eskwelaan katawan na kana na mga pipi at teacher nagudi maka ayon sagyang kana di ka pa kasasayaw akong mga wata na makapagin katano kaamay bedin na sa alungan na mauri na miya kandida o ay kano subhanallah na miya karagargan ay kataro Allah subhanahu wa ta'ala wala ta'awanu ala al-ithmi wal-udwan o baka no pamagugupas sa giyang kutuwa mga rata mga kadustaan na dingkad maratabatan din yun maratabatan na giyang kutuwa kapapakay ng arkano kabenar baka di kalaka amatay ka teacher na dapat matay sa mga student ka mapapakaw markad na giyong kuta dusa ini pamangdo nga kiran ko umaniran din ni kasi umaniran din ni kapamusta la hawla wala quwwata illa billah na sa kagiapagariakan sa kaaloksakan ilayang kasi bubay nga ilayang kasi warisan ka mama ka rin na di nga kontrola mama ka rin na di nga kipaar sa kayamayan na di nga kipaar ilayang kaagiyang ka na gadget cellphone ay ni pamasangan kiwata ka agiyang ka na cellphone ibubay ka amay ba din na padsagiyang kaya din yan isisibsib galawas yan napalaya ka nuro na ki atas tanggungan palaya ka nusan kapapaliugatan na masyapyo sububay niyo masyapyo warisan niyo masyapyo agiyang ka na mga watayo napangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala misampayaya ko mga lokstano kakatawa na ka na madakla loksa dinyan mainang ka dinyan mailay dinyan matatayod sa mga watayan ay katawin yan nabilang ang tao na dinyan katawan naging kaya watayan na padsagyang ka iya maapadsang ka iya di ko di man sang kaya TikTok na'udzubillah min dhalik o pamabuka panguan tanong sa mga video sagyang ka na TikTok na ipang posta kan sagyang kaya page tano na matang ko Allah ka ikararang itiyo kagiya mikusiran adiman nakagiya kukusiran na diman pakasal na kukusiran na diman sang kaya TikTok nadiran karaw ubayiran mi post sa Facebook kagi pagmaniran ra kano mga luksiran mga lakiran na in ka anyo agi piya sa mga babay niyo kapad kanu akisaan sa kaluksakan pagariakan mama kaki na siyapang ka sa tarot pagiyang kanan awarisan ka so wad na miyatero akan sa akya sakitan kanuron na prila niyo ra kanu to kagito so kabubaloy na pagarin niyo ko agamatan ng Islam apapakatanod na kaskano papakain ng anak kaskano kagyang kaya ko ron sa TikTok ay ni search sa naging amaranaw TikTokers na la hawla wala quwwata illa billah di ka pangiminaran ubang gibuang ko mga maranaw na susuan niran ang giyang kunto lagi dito na may abay na giyang kanan ni pamasanga kiwata ka agad sita cellphone at ika bubaya account na kaya sabab pa sa ni pakanarakayan na miyang idawa kaniyan pan nailidas na ron naki Allah subhanahu wa ta'ala ubaginan imang gulula sa alungan na mauri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.